Walay puas ang distribusyon sa Provincial Social Welfare and Development Office sa pinansyal nga tabang ngadto sa mga nagkalaing-laing individual nga nagkinahanglan sa Misamis Oriental. Niadtong Enero 20, tuig 2022, nagmalumpuson ang nasangpit na buhatan sa pag-apod-apod og pinansyal nga tabang sa benepisyaryo sa lungsod sa Medina. Tabang pinansyal kini gikan sa panggamhanang probinsyal sa Misamis Oriental sa liderato ni Gobernador Bambi Imano pinaagi sa PSWDO alang sa mga pamilyang namatyan nga nanginahanglan og tabang. Sa gipahigayon na turnover of embalming assistance sa Maanas Medina ning probinsya, nakadawat ang 15 ka pamilya og tag 3,000 pesos isip tabang pinansyal sa mga hingtungdan sa mga minatay. Dako og pasalamat ang tanang benepisyaryo sa tabang pinansyal nga nadawat niini, kung diin isa lamang si Juvie Abes, 27 anyos, ang emosyonal nga mapasalamaton sa tanang nagpalayo sa nadawat nga hinabang. Nagpasalamat ako dako nga nakatabang in taon si Governor Bambi Imano sa among pagsulbad sa among problema nga pinagagmay, ilabi na sa pagdawat karon sa among burial nga makatabang sa pagpatawad sa lapida sa akong mama. Ang PSWDO pinanguluhan ni Mr. Junley Mar Abella kanunay nga gimanduan ni Gobernador Bambi Imano nga magpabiling kaabag sa katawhan sa panahon sa problema ug kinahanglang andam mo tabang sa panahon sa kawadon ug bisan pa sa mga kaguol sa Misamis Nons. Kauban si Andy Pacamalan sa kamera, ako si Lamo Jesse Andaliasa, alang sa limpyo ug matarong na panggobyerno, Padayon Pilipino.